Si San Pablo nagpahimugat gyud siya nga ang ebanghelyo nga ilang gisangyaw dili gyud pwedeng tuison niya. Ang motuis nining maong ebanghelyo bisan pag maka-attract siya sa tanang mga tao, bisan pag gani ikunog maka-attract pa na og anghel, pero supak na sa ilang original nga ebanghelyo nga gisangyaw, matinunglo ka ng tawhana. Kita ra ba no? Kusog ra ba kay tang motuis sa ebanghelyo? No? Kamo dili ba mo kusog motuis sa ebanghelyo? Dili. Pananglitan kanang moingon ayaw mo paningil adtong nakahulam kaninyo. Di mo kusog motuis ana. Moingon mandayon ta nga, kuan ko na gud iya ko nang gisaad nga utang, ato ginang paninglon. Ano? Kana deng moingon si Kristo kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sa pikas. Unsa may imong ituis ana? Moingon sa kaadi na sa namahimo abuse naman sa nangingon ana. Nya ato sa na siyang tabangan nga dili makasa. Kay kung magsigi kog kuyog niya ana akong bana, magsigi man siya kasa, kay magsigi man siya tamparos nako, mo na makigbuwag lang ko niya para dili siya makasa. Sawa na, dili na to is. Sakto ba sad paminahon? Makasa man siya niya. Ako sad makasa ra man sad ko. Lisod sa gayo nga magsigi kog kasa. May na mubuwag na lang ko niya aron dili ko makasa. Dili na to is. Nya dili mo mubuhat ingon ana. Sa nganong di naman mo magkuan ron, tinagdanay. Sada maglikay lang ko kay makasa ra gyapon ko. Pero ako naman na siyang gipasaylo. Pero di na lang ko makikuyog niya kay may lang na ba maglikay ta makasa ta. Mga buangon mong dagko. Siging tuis anang ebanghelyo. Kana sa dayang moingon ang Ginoo ra gyud magbuot pila ka buk imong anak saudi sa ta magdanghag magdanghag na lang sad ta unsa may ipakaon nato ang mga bata wa man sad magingong Ginoo magdanghag pero ug unsa imong ipakaon sa mga bata ug moabot nag 25 ka buok ayaw nagproblema ha kay ang Ginoo imo pakaon na pero wasan mo imong Ginoo pagdanghag di ba sakto man pero kung mabalaka na kag unsa imong ipakaon matubag kas ebanghelyo ana nga ang mga langgam gani nga wa maghago, ang mga balili gani nga wa maghago, giako man giatiman, kamo pa ba nga labaw pa mos mga langgam? Ana. Ug ang nindot kay ebanghelyo karon kining pangutana sa lawyer. Unsa may akong buhaton aron maangkon nako ang gingharian sa langit? Porting nindutan ning ebanghelyo ka. Ngano man gisulti gid ni Kristo sa tin-aw kayo unsay makapalangit nato. Ug unsa may makapalangit nato? Dili ning pagsigig simba, dili ang akong pagkapari, pagkaobispo baka nila o pagkasanto papa, dili ang imong pagka-leader sa organisasyon, sa lector baka ha, sa Couples for Christ or unsa diyang mga charismatic dagko nga mga organizations. Gabi kuan to meeting to ang bag-ong na recruit sa KOBC. Dili ang imong pagka-granite mo'y granite kanira ba? Dili ka ng grand night ba? Dili granite na. Mo'y makapalangit. Unsa may makapalangit? Ha? Sige. Ang atong pagtabang sa atong isig katao nga nanginahanglan kana ra gyud makapalangit. Katong pare kaning gitulisan mao may gihimo ni Kristo nga example kanang gitulisan nya gibiyaan nga himatyon na agi ang pare nya nihapit ang pare nitabang nya malangit to siya dili. Sunod ang libita. Matod pa nila kanay kunong libita, assistant kuno ni pare, tingali li minister ni si Brad Boy ni. Sunod sang siyano. Nya ang gitulis si William.
Pagkakita ni Brad Boy nga himatyo na si William, agil sad pikas kilid, lahos lang sad. Ana. Nya. Ang kontrak kay William sa una, nagitawag og Samarianhon, nagsigil sila sukmagay sa una. Hapit pa magpinatyanay, pagkakita niyang himatyon si William, nihunong gyud, wa mo lahos sa iyang tumong, ug iyag yung giatiman si William. Iyag yung gidangat to sa balay pagani, kay iyag yung tambalan ang samad. Yan, ning-hire pagid siya og tao nga iyang suhulan para mo padayon pag-atiman ni William. Nya kontrato sila. 14 la hapit magpinatyanay sa una, kay giilugan ni William og sa man to ilog niya duha ka pakiti. So mao na Unya, unsa may kuan, unsa may resulta? Ang kadtong Samarianhon maoy nagpakita nga nahigugma sa iyang isig katawo nga nanginahanglan. Nya, may kay pagkatubag sa lawyer ingos Kristo be, kinsa man tong isig katawo ron ani? Atong tulo. Kadtong pare, kadtong libita o kadtong kontra niya. Kay ang Samarianhon o ang mga Hudiyo kontra na sila. Yang anong nitabang man ang Samarianhon sa usa ka Hudiyo. Nahay man ato'y malangit. Ingon dayong lawyer, aw kadto yung nitabang. Nanindot kay sultis Kristo, busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. So ay na ninyo karon no. Pangita mo das inyong mga kontras una. Nya unsa iyang panginahanglan, ihatag. Kanang mga kontra nimo ba, kanang sigig libak nimo, sigig daot nimo, ana, katubang wa na mo magkatingganay. Tan-awa og unsa iyang gikinahanglan, nya ihatag. Nang litan ron, wa siya ika-pa-eskwela siyang anak, ikay pa-eskwela. Unsa man, mubuhat mo ana. Nya kay birahono naman iyang balay, kay wa siya kabayad siyang utang, bayring iyang utang. Kontra guna nimo. Sa mahimo mo na. Inyo nang tuison. Hay naman itong ebanghelyo nga love your enemies. If you want to be perfect as your heavenly Father is perfect, love your enemies. Kung gusto mong mahingpit, sama nga ang inyong amahan hingpit, higugmaa ang inyong kaaway. Kay matod pa ni Kristo sa ebanghelyo, ang akong amahan nagpadanag sa iyang adlaw ngadto sa mga mahigugma niya o kadtong mga buangon. Hasta sang iyang uwan, kusog ra ba kay itong uwan atong niaging adlaw, way gipili hasta ang mga buangon o ang mga buutan, iyang uwanon, nga naman silang tanan iyang gihigugma. Way pinig-pinig, nagkinahanglan mag-uwan, uwanan, apil ng mga buangon. Kanang mga daw kay giyuta, mga impernohonon man na. Pero og manguma na sila, danagan lang yapon as Ginoo sa adlaw, mutubo lang yapon ang ilang tanom, makaani pa na sila daghan kay daw man. Ikaw nganong bendisyonan man as Ginoo? Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang kaaway. Nya kita, unsa man, mosunod tas Ginoo o motuis? Sige, manindog na ta katong musunod sa Ginoo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon diha sa gahom, sa espiritu, sa kamatuoran, atong idangop ang atong panginahanglan ngadto sa Dios uban sa gugma moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan nga magmalahutayon siya sa pag-agak sa mga tao, sa paghigugma kang Kristo ug sa pagtuman sa mga sugo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod nga sila mamahimong panig-ingnan sa pag-alagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami.